Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong bugtong anak, imo kaming gihimo nga mga bag-ong binuhat. Sudunga ang mga buhat sa imong kaluoy. Sa pag-anhi sa imong anak, hinlui kami sa tanang buling sa sala. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Alaot ang Jerusalem, ang madaog-daogon o hugong syudad, nga misupil sa Ginoo. Dili siya magtagad kang bisan kinsa, ni mamati kun badlungon. Wala siya musalig sa Ginoo, ni mudangop sa iyang Dios. Ni adtong panahona, usbon ko ang katawhan sa kanasuran. Magampo sila kanako lamang, ug dili na sa ubang mga Dios. Muhatod silang tanan kanako. Gikan sa tabok sa mga suba sa Ethiopia, ang napatlaag kong katawhan musimba kanako nga magdalag mga halad. Niadtong adlawa, dili kamo pakaulawan bisan sa iyang pagsukol kanako. Kay kuhaon ko ang mga garbuso kaninyo ug dili na unya kamo magmapahitason didto sa balaan kong bukid. Ibilin ko didto ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan, ni mamakak pa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan, ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagapatalinghob sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagapatalinghob sa singgit sa kabus. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maana kanunay sa akong baba. Maghimayong ta akong kalag sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Ang Ginoo nagapatalinghob sa singgit sa kabus. Tan-aw kamo kaniya aron mosanag kamo sa kalipay. Ug dili kamo manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa gisakit nga tao namati ang Ginoo. O giluwas siya sa
sudya sa mga nagbuhat sa dautan. Aron dili na sila inumduman sa yuta. Sa pagtuaw sa matarong, nagpatalinghog ang Ginoo kanila. Ug sa ilang mga kagulanan, giluwas sila niya. Ang Ginoo nagapatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa mga labawong pari ug sa kadagkuan sa katawhan. Karon unsa may inyong hunahuna? Dihay tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan dong pagtrabaho karon adlawa didto sa parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, muadto ako. Mitubag siya, apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus maingon, sultihan ko kamo nga ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babay mag-una pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi ug wala kamo motuo kaniya. Apan ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babay mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni motuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Niining maong pasumbingay gipanghimugatan ni Kristo nga mas importante sa Ginoo ang atong buhat kaysa atong pulong. Ang buhat ba mas importante kaysa pulong? Importante man sa nang pulong pero mas importante gyud ang buhat. Muna katong anak nga laki nga niingon, oh muadto ko ron, mo trabaho ko sa parasan, pero pag actual di ay wa day mo dayon og adto. Ang usa sad di balibad di ko mo adto, pero ni dayon di ay siya adto. Nya kinsa man kuno adto ang nakakuan, nakatuman ang mibuhat, dili kadtong misanong. Kita ra ba dinhi kusog kitang mosanong? Ingnon mo ron ako, higugmaon ba ninyo ang Ginoo? Sa inyong itubag? Higugmaon. Inyo bang isalikway ang yawa? Ayo kayo. Unyarog na ay tao nga mi-rape o mipatay sa imong anak. Ang saman, higugmaon o dumtan? Sige. O wa na, di na mahimo pa diroy. Mao na yatong kinaiya. May lang ta mo sanong ba? Pero inigbuhat na, inigingon, higugmay mong kaaway. Wa na. Pasaylua ang nakasa nimo kapituan kapito. Awa na. Pagpakamatay para sa imong higala. Awa na. No?
Mao na gakinahanglan kita rog buhat. Dili ning pagsigilag simba, dili ning pagsigilag misa. Buhat 'yon. Kanang buhat ba nga makabuhi gyud patay ba? Nya makapatay og buhi. Mao na diri sa atong unang pagbasa, giklaro dinhi sa Ginoo pinaagi ni propeta Soponias or Zephaniah, niingon siya diri nga sa akong bag-ong bukid, pasabot sa iya ng langit, dito sa langit, wala na didto ang mga taong mga bakakon, mga dautan, kana mga pagarbuhon. Ang tua didto, pulos na gyud musunod sa akong gusto. So di siya magtanaw unsay atong kahimtang prostitute, mga korap, mga tax collectors na korap man, mga kriminal, kanang mga mamumuno, mga palahubog, di na mo importante niya. Ang importante niya, bisag palahubog ka, andam ba kang magbago, bisan og rapist ka, murderer ka, andam ba kang magbago. Si San Pablo baya, murderer baya na siya. Gipatay biya niya si Esteban. Hinomdom mo? Awa mo kay hinomdom. Na sa Acts of the Apostles, siya mao'y nagpapatay ni Esteban. Nya pagkamatay ng Esteban nga iyang gimanduan, gihurot gid niya lutos ang tanang mga Kristiyanos nga nagsunod sa Ginoo. Nya kay di naman niya teritoryo ang Damasco, nangayo gid siya og kanang kasulatan gikas kadagkuan sa mga Hudiyo nga allowed siya nga mugukod sa mga Kristiyano lahos pangadto sa Damasco. Purti gid niya kabangis kana San Pablo. Nya nganong nahimo mang San Pablo? Kay ang instruction ni Kristo ngadto nila ni Ananias, higugmaa na si Saulo, tabangi na si Saulo. Sa unsa mo na Lord nga mao man nagapsigig patay na mo. Ay nagreklamo di adto adto. Tabangi to. Ana. Di nahimong Santo San Pablo. Ang punto day karon, ang Ginoo nangandoy gidi ay nga ang tanang makasasala maghinulsol. Nya kinsa may unang agent aron maghinulsol ang mga makasasala? Kitang nagsigig simba. Ayaw pagsigreklamo anang imong anak nga tapulan kaayo. Unsa man nimo? Ipaduol ang Ginoo ngadto niya. Nya ang Ginoo kay di man magyaw-yaw. Ang Ginoo kay dili man na magsigi og tagawtaw. Magsigi ra man naghigugma. Kanang imong anak nga tapulan, sigihi og higugma o. Sigihi lang yun. Niya ay lang yung yaw-yawi. Di ba malipayon kay na inigabot nimo. Anong di man mumutuo? Niya kay malipayon man siya, magsige na siya og paminaw nimo. Sig paminaw. Niya kay sige man siya og paminaw nimo, hangtod nga nakatuna niya ang imong mga nindot nga mga pulong. Og diha na nisugod siya pagka usab. Pero sige kag yaw-yaw, ang suod sa iyang utok, yawa, ikyas ko dinhi, biya ko dinhi, amaw na, adto disbarkada. Musuyop ko, pakiton ta mo, bati makakoy ayo, sige, pruibahan akong wadyo ko'y ayo. Amaw na siya. Nga, ato ng buhaton, inyo ng buhaton. Na ikaw lay buhat pa dir. Di ko eh. Oy, kitang tanan, kinahanglan kita mo buhat ana. Mao mabitaw nga nagmisa ta karon, no? Mao bitaw nga nagsigi ta karon og debosyon. Og mga adlaw, sugod ang atong misa di Galyo. Magbaha na sad bisan pa og naay social distancing, pero kasiguro jud ko nga daghan kayo ang manimba. Kung mo practice lang ng tanang manimbas misa di Galyo sa sugo sa Ginoo, kung mo buhat lang ba? Hasta ning COVID, mawagtang ni. Nga naman, ang gahom sa Ginoo, kusog kayo nga mo suhot ngadto sa atong katilingban. Kung kita ba, magsige lang tagsimba, nya kanarang yung tuo-tuo, nga mahuman ko ning siyam ka kadlawon, na ako'y madawat nga grasya, kung kutob lang kita diha ba, purtig yung lain na paminaw. Kanang sige lang kita pamasin nga, basta mahuman ko ni
naagi ni grasya para ato ba. Wa kita magunahuna nga musimba kog maayo karon kay unsay akong kuan dinhi, unsay akong makatunan, akong ipaambit ngadto sa akong mga silingan. Unsay makatunan ako dinhi sa misa karon, daghan jud kurog makatunan ani nya ako gining suwayag puyo. Kana mo sakto unta. No? Nabitay ni share nako karon ingon siya nga, Father, ang katong imo bitang gipamaligya nga slots kuha na kayo kana ganing ning bisan og naglisod kog maayo tungod kay gusto jud kong mo share ni share jud ko karon ko no na ako no siya na kuan na ako no siya na dawat nga taho nga na magud siya dawatonon gikan sa ilang kompanya nga dugay na jud kuno na niyang gipaabot giingnan ako no siya nga next week sugdan ako no og hatag ngadto nila. Nya matod pa niya dako-dako gini Pader, daghan gining grasyaha niya. Tungod lang kuno adtong iyang paghatag. Buhat ba sa kaluoy kana bitang gitawag nato og bahalag maglisod ko basta matagaan ta mo og kahayahay. Bahalag ako'y masakitan basta kamo malipay. Mao man ang paradigm sa Ginoo. Bahala kog mapobre basta kamo madato. Gani gi-magnify gina ni San Pablo ug ni San Pedro. Kami maoy na pobre aron mo madato. Nya ila sa nang gisulti, nagpakamatay ang Ginoo aron ta mabuhi. Mga ingon ana bitaw nga paradigm, pasabot bahala nag masakitan ta, bahala nag maingnon tas kalibutan nga alkansi ta, basta ang ato isig katao mahayahay. Nya ug kana matong paradigm ingnon sa tas Ginoo, adi sa di ka pasagdan. Ako sa kang balusan sa gusto sa nakong ibaos nimo. Nya pirmi ra ba gina siya nga 100 times. Pirmi gina niyang i-times og 100 ang atong gibuhat. Di na nato maihap ang mga tao nga nakasinati niining maong grasya. Nga kun kita magantos para sa uban, ang kalipay sad nato nga ihatag sa Ginoo kana sang pilo-pilo nga kalipay. Nya kung mo pasaylo ta sa atong isig katao nga nakasaangan hinato bisag unsa pa kadako sa sala, wa say limit ang pagpasaylos Ginoo nato bisag kapila na ta nakasala. O ato lang ng batunan, wa gi maimpierno na to no? Wag yun na. Sige, manindog na ta kato mga langit nun. Mga igsuon, ang niining panahon sa Adbyento, maghiusa kitang tanan sa pagampo ngadto sa Dios uban sa mapaubsanon ug masaligon nga mga kasing-kasing moingon kita, umari ka Hesus, ayaw paglangan. Umari ka Hesus, ayaw paglangan. Nga ang Ginoong Hesus mohugpong sa mga espirituhanong hatag sa Dios sa atong Santo Papa, mga obispo ug kaparian. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Hesus, ayaw paglangan. Nga ang Dios magiya kanila nga anaa sa awtoridad. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Hesus, ayaw paglangan. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Hesus, ayaw paglangan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Hesus, ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Umari ka Hesus, ayaw paglangan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot.
Mangamuyo kita sa Ginoo. Umari ka Hesus, ayaw paglangan. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Hesus, ayaw paglangan. Ginoong Dios, tabangi kami sa among mga panginahanglan, dawata ang among gipangamuyo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ikasako kanimo, tungkol sa Iluwas mo ako, ikasasala, o kanunay, imong ipakita sa kahayong away suko. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapoy-poy unta kanimo Ginoo ang mapaubsanon namong pagampo og mga halad og tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga bakani, gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop og pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan.
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Design assigned sa wing. Ano na? Nagdiri ko sa doon. Ang lawas ni Kristo. Amen.
usog o Ginoo sa imong lawas ug dugo pinaagi niining sakramento, tudloi kami nga hukma namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon o gigugmao namo ang mga butang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among mga panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mi takod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga mga ganti, divine rewards. Nya mahitabo ra ni kun ato gyung buhaton ang atong gituuhan, dili lang sultihon. Update sa atong slots, sa atong 1,000 slots, ang ato nang nahalin iabot nag 243 ka slots. Pakpak. At least na nagip 757 na lang ang nahibilin. So, amot mahurot baka gini karong tuiga o sunod tuig na ni mahurot. Murag mo pa'y siguro, no? Sige mo kalit lang nagkahurot o kahalin. So, atong pangandaman, ang atong misa di Galyo ugma, iampo nato, malinawon, maayong panahon, o hinaot nga kanang maong mga pag-ampo nato para sa mahal nga Birhen Maria, or uban sa mahal nga Birhen Maria, makawagtang unta sa tanan nato rong giantos labi na ning pandemic. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.